Mateo Kapitulo 8. Unya miabot si Jesus sa yuta sa Gadara, didto sa tabok sa lanaw, ug gitagbo siya duha ka tawo nga nanggula gikan sa mga langob nga gihimong lubnganan. Giyawaan kining mga tawhana ug bangis kaayo, busa walay nangahas pag-agi ni adtong dalana. Ug misinggit sila, Kasalias, o sa may imong tuyo ka na mo. Di alihin ka karon, pagsakit ka na mo, bisag dili pa panahon. dili layo didto, may usa ka panon sa mga baboy nga nanibsib. Mihangyo ang mga yawa kang Jesus. Kung mabugot mo kami, pasula kami di ang panon sa mga baboy. Sige, panulog ka mo! Miingon si Jesus, ug mipahawa ang mga yawa ug nanulod sa mga baboy. Unya ang tibuok panon sa baboy na naglumba paingon sa pangpang ug nangambak sa lanaw ug nangalumos. Ang mga nagatiman sa mga baboy nanagan ngadto sa lungsod aron pagsugilon sa tanang nahitabo, ingon man sa gidangatan sa mga giyawaan. Tungod niini, nanggawas ang tanang tawo ni adtong lungsura aron pagsugat kang Jesus ug sa ilang pagkakita kaniya, nangaliyupo sila nga mobiya siya sa ilang dapit.